Ini guys, mga kamini, mga tuloy sa Ito eh, sorry na. Heaven Paradise. Di sa Pamutan, no? Ready na lang mga motor mga kamini. Ay. Ngato sila sa Heaven Paradise. Ha? Wasa kayo na napamigi pa ako sa mo ka guwapo kay kauban lisod magbawa to kay pinsarmik na mo. Kamay to pat. Amo ka to waton. Shout out ako ni Gong Mambong. Dur. LD. Shout out. Ngato mi sa Heaven Paradise mga kamini. Tangin lang ninyo mga tagtaod. May Ramil Cabinona alias Amang. No. Kami ni. Go na mi, go. Go na mi. Para mo kauban mo. Unahan. Ay, makauban na may. Kauban. Nene lang call kay. Pagsunod na nila. Kami ni adto mi sa sa bukid sa ato dapit ba? Kuan. Pamutan. Bukid sa Pamutan eh. Saan na lugar adre? Dito na shooting tong Pulakol, guys. Sige. Ready to par. Alright. Kami ni, go. Madong sad mi. Dapat ita diri kami ni. Ayay, ito na. Ano sa? Apit kami na dos mo. O bisa naman ni. Ini lagul. Asa ta punita ni lagul. Ayay. Saan ko mang tinay? Grabe. Indana ni. Grabe. Ita diri kami ni. Ang daan diri. Primero nindot kayo karon. Sus. Grabe adventure ning ilan. Adventure maning. Bitaw. Grabe bitaw. Naman dala na gintilan ning gimpangan ni ron. Na. Tower sa ano sa boss pre? Tanawin mo. Yan o. Ayun na. Taro di akul. Mau di. Alright. Nice diri mga kami ni. Nice kami ni. Sige, pagamay. Sige, lamat. Sige, lamat. Red. Na bre. Ay gaga. Doon na lang eh. Tibin pa niya. Salamat. Saman mga bro. Ano ni? Ano ni Heaven Paradise? Mga gini, abot na gini kami ni. Ano gito? Ningaw lagi. Anan mi karon sa Heaven Paradise. Oh. Diri sa may
Pamutan. Pamutan. Welcome. Welcome sa Pamutan. Naabot na dyan mi sa Heaven Paradise mga kamini ha. So, lawa oh. So, naidagan sila kuan, dagan sila. Usare klase nga swimming pool pero depende ang gilawmon diyan ni day. So, mga bata ni di basta-basta. Oh. Palang nguyon ba? Atas tindahan. Ari mis tindahan di sa kuan. Inyong tindahan ay? Yun tindahan ay. Kasi pangani mo ma'am? Juan, Angela Labitad. Ah, labitad. Pero nila labitad sa Hindi ang asawa, labitad. Oo. Printing, dagan mo labitad rin. Alam mo lang ninyong ikuan ang inyong swimming pool ba? Kaya ingon man si Papa Frido, kaila siguro kang Papa Frido. Kaila ka no? Oo. Kita na kasi dito na eh. Kanilya? Oh, kana, kami na. Pwede naman ka. Pwede na. Wow. Iduduhat siya. Upaw, manggod, upaw. Upaw, manggod. Upaw, manggod yung kaistorya. Si Mike Tyson. So, diri na may mga kamini. So, may mga kamini. Diyan na mo? Di sila musod. Iwam sila pang entrance. Siguro sila sorry ko no. Hello, ipon. Isag napuno ko ni, pero di lang din naman ni gastuhon. Kami diri, ari mi sa pikas. May nangaligo, di na nga. Kanilang cottage. Oh, bilabol kayo. Karon kay wala man sila pang entrance. Ari lang may karsada mang lingkod ng mga on. Oh. Hello, ipod. Hello, ipod. Oh. Oy, Darding. Lelayo. Apa ka na ko dre? Lelayo jud ang biyahe oy. Gikan sa pila ka kilometro ka pare? Paminaw mo. Kuan. Mga kamo. Nanood sila, nanood oh. Wa pa naman sila yung entrance. Pre, dako kay uhong diri, pre. Dako kay uhong, pre. Ha? Uhong ba dako kayo? Uhong kuno, pre. Uhong bitaw ni. Kurak ko ni ba? Takak mo lang to. Karon balikan kita kay uhong day, nay dako. Kumuha ka ni mo dagan. Kuha ni uhong mo dagan dito sa uhong nga payong mo na. Kayo sa buhol pre na dakong payong ganaw. Ito. Uhong ni Silpi niyo. Wala gi, silpi-silpi. Silpi-silpi na sila oh. Pre. Lo, kita pala pre. Ikaw ay sikra. Long bi. Ay, di karan daw. Ilaw ba? Gomi. Saka naman diri pre. Oh, saka mo, saka. Ya ikaw, bili na diri. Unahin ako diri. Naka sila. Wara ba yung mga kwarta? Kanila kay nang hit Mr. Gia, pwede rin may kasod. Pero ani lang, di pwede kaligo kay wa may mga sapi gud, takdot ba. Oh, na sila oh. Posing na sila oh. Init niya. Saka na dito. Oh, naami diri sa Tristeris sa Heaven Paradise. Shakit. Ano mi sa Heaven Paradise? Oh, Abot na mga kami. Oh, nindot kay balik. wow, beautiful place. Heaven Paradise. Oh, mountain. Heaven Mountain Resort. Heaven Mountain Resort. Oh, Kita na? Kita na? okay jud kayo, jud peaceful kayo, relaxing jud kayo. Oh, kauban ako. Ang kwarta na tag 30 pesos, 10 pesos. Sa makabot lang oh. Oh, bawa na mo bayabas sa jud taon. Oh, nindota si Ria eh. No? Picture si Boss Ondoy. Mano mong kinakusgang amahan. Juan. Ako nang manghod ng video ha. Manghod ako na. Utol ko na. Lawa mo eh. 60 ko? Oh, 60. Wawaan ka niya. Huwag tong ka rin. Lawa mo na. Ikaw kayo, tripit raga. Eh, kapipicture mo sa anak sa Tagiya sa Heaven Mountain Resort, Heavenly Mountain Resort, nakapa-picture dyan down eh. Naway mga kwarta. So, sige na. Oh, ambag-ambagan. Sama. Mara yung kwarta eh. Hindi ko eh. Pilan man ni siya ay? Tagkuan, 5. Kanala to. Ato na do.
Sa mga klaro ani. Kaya pa ako ba man. Soft drinks. Kanila tag-5 na soft drinks. Kana. Pila man ang kwarta jud kay tukunan. Mali na si. Hindi, mingo-mingo ra bagi diri. Okay, ting pila na. Atulog tungaan ko pilibirin tran. Puro si tayo ito. Snack naman. O kami na, mga snack kami niyo. Biskuit nga gahi kayo.